Gimodernize pa sa Mandaue City Government ang ilang command center aron makamonitor sa mga panghitabo sa tibuok Dakbayan. Dugang mga high-tech equipment gipuno o gikatakda nilang punduhan. Adunay live update si Nico Serino kabahin ni Nico. Yes, Bob, sayo ning tuiga atul sab sa deklarasyon sa ECQ gisugdan ang pagtrabaho sa Bantay Mandaue Command Center. Human sa pipila ka buwan natapos na ang renovation ug pag-upgrade sa Mandaue City Command Center. State of the art ang mga ekipo niini nga gimontar sa mga strategic areas sa Dakbayan. Ang kaniadto mga flat screen TVs giilisan og LED wall aron mas mulungtad labi na nga 24 oras ang operasyon ug monitoring. Ang mga operators gitahasan sa pagbantay sa mga panghitabo nga na-capture sa mga CCTVs sa kadalanan. May pipila ka cameras nga makontrolar gikan sa command center, ma-rotate og 360 degrees o ma-zoom aron maka-capture sa plate number sa mga sakyanan nga malambigit pananglitan sa aksidente. Kalsada sa Dakbayan Mandaue, agianan gyud sa tanan. Moadtog Cebu City, moadtog Norte, moadtog Lapu-Lapu, moagi gyud Mandaue. So if wala ang atong command center, it will be total chaos sa Mandaue City. Kaya nga tuwang mga personnel din, no? Mga dedicated na to nga personnel, nagmonitor gyud sila. Gawa sa pagmonitor og traffic accidents, may river eye usab ang Mandaue o mga kamera nga nakamontar sa kasapaan. Importante kini aron ma-monitor ang level sa tubig kung ugaling dautan ang panahon. Kung magkinahanglan og evacuation, may mga buttons nga mapindot gikan sa command center alang sa mga warning signals. Dirigid mo dagayday ang tubig. Usa sa din siya ka monitoring on top sa ato ang mga flood mitigation nga gipangbuhat sa Dakbayan. Just in case there will be abnormal flooding and abnormal nga surge sa atong rivers para pod mahibaw-an sa atong mga kaigsuonan. Gipaniguro sa Dakbayan nga mapunduhan ang modernization o pag-upgrade ni ilang command center tungod sa importansya sa emergency, traffic o disaster response dinhi sa Dakbayan. Nakaman sa command center ang mga personnel sa team, DRRMO, PNP, BFP, emergency response ug uban pa. Nay personnel dito nga among pagtuon sa area sa dapit ang insidente niya. Sila na mo rely na mo sa dapit ang lugar, so kami na mo contact sa ambulance. Amo ikuan nila sa ambulance yang amo manawag lami og sa pulis sa roadkeeper para maproceed ngadto sa area. Padayon pa karon Bob ang pag-upgrade sa dugang pang mga ekipo nga ipuno diha sa command center sunod nga tinguha sa syudad. Kining public address system kundi ang maghatag sa anunsyo o announcement manukad ra gikan sa command center apan madungog ang iyang abiso sa mga komunidad labi na gyud kining mga nagpuyo sa mga danger zones sama sa kasapaan. Bob, Daghang salamat Nico Serino sa imong live report.